Guys, kuha ko ng tanghalian ko sa gawas. Ako na lang siguro wala nakakuha sa akong pagkaon sa gawas. Tidur. So, nasad ko sa akong room. Ay, nara. Kaon ta guys. Ni kaon tuhog lang ni guys. 14 days. Ang aming pagkain walay rice. Pansit lang guys. Kain tayo guys. Mas kay nagmas ko pagawas kay naa kami CCTV di ay. Kaninang buntag wala ko nakamas. Paul ko ato pero wala man sila nag-message sa mo. Mas bago magawas ito mas asula adril asud mas Japon. Tugnaw pagit diri guys. Init pa kayo mo no. Bagong luto, ang bagong init. Okay, so muna na mo pagkain dito. Yan. Bacon. Ay. Sana. Hey! Kain tuhog lang tani. Hindi ta naba ni. Okay, so. Lamig na guys. Huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe sa channel ko guys. Bacon. Lami magkaon rice, no? Kita mga Pilipino, anad man ta magkaon rice doon. Kahit yung pansit o noodles sa atong Sudan, mag-rice dito. Sila ha, kaya noodles okay na sila ha. Sa tuaw, parang hindi man ta mabusog kaya naanad man ta na rice. Mga Bisaya ka, ano din na rice? Bisaya. Rice, mais pa, lamig kayo. Check out tayo din sa Negros. Sa hometown na ako. Excuse me. Sa hometown na ako. Sa Mamaylan, Negros Occidental. Mamaylan City. Kag sa taga Cebu din. Kaya tao sa taga Cebu, taga Asturias, Langob, Asturias. Okay guys, abangan yung susunod. Sige guys, huwag niyong kalimutan mag-like sa aking mga video at mag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you guys sa inyo pagsubaybay sa aking channel, sa mga subscriber na ko. Thank you guys.